Good morning everyone. For today's vlog, na ako karon sa akong Persian kay naglangi ni siya, guys. Wala pa ni sila kapamahaw, guys. Ang oras karon is alas 7 na kapin. Tungod, guys, kay ni mata ko ganina alas 4:30 sa kadlawon naglungag ko og sa dihang nakamata kog sayog sa og sa dihang nakatulog ko balik, guys. Gani akong Persian, guys. Ang kaon ani niya sayo kaayo. Mamukaw ni siya kadlawon, guys, kay magsigi og kaon. Kadlawon gani siya mamukaw mukaon ni kapila ni mukaw kadlawon, guys, pero ang iyang pagkaon ako namang gidulog mo nang ako rang abrihan ug ako ang paduol sa iya para mukaon siya. Pag human niya kaon ako na pong hipuson akong giputos og silupin para dili ko alimigason. Mo ni siya, guys, naana dagod siya mukaon og kadlawon mo nang nakamata siya og alas 4 o alas 5 sa kadlawon kay mamukaw gini siya mukaon, di ba? Tinuod man. Tinuod, di ba mo? Iswell ni Kisan, guys, oh. Na, tinuod nga mamukaw ni Mami kadlawon na. Muna si Mami, nabilar ni mo perme. Si Mami kulang og tulog. Kaya tungod ni mo, kay sige ka og pamukaw kadlawon. Ganong di man muka og naay hayag ang langit. O ganong gabi jud mukaon. Ang looy ani si Mami, si kabilar. Maminaw ni siya sultian, guys. Nakasabot ka. O nga naman yung mamukaw man jud ka og kadlawon nga mukaon nga naamay buntag inaaning orasa unta ka mukaon para dili ko magsigig matamatag kadlawon. Mamukaw man og kuan ningisir ra ba, guys, o ningisir ni Ismail. Lambing kay ni siya, guys. Ismail. Oh. Nya na dagol. Ismail na siya Kisan, guys. Ismail. Galing nga sige kabila si Mami kay kaniyang style nga mukaon og kadlawon. Pagkahuman si Mami may makaluloy kayo, ha? Mag-andam na ko silang pagkaon, guys, kay unsa na oras alas 7 na kapin sa buntag wa pa ni sila kaon. Dali na dagol kay magkaon na mo. Tudong gamay, Inday. Tora gipanawag na nako, guys. Si Bots gaw na una. Dana ra ka Bots sa agoy. Si Bots. Dali na day kay magkaon na. Dali na day. Pagdali day. Dili magsudsulog lagi diri kay isag-asa ra ka mangihi. Igba niya, guys, oh. Di na ko na siya pasudlon na gidiri, guys. Okay, magpataka panghihi, guys. Mura siya ka nang way buot, magpataka panghihi. Nag-andam tag pagkaon. Mag-andam na kong pagkaon sa akong mga anak-anakin. Ilang sudan, giinit ako ni kagabi ilang sudan, guys. Nauna nga. Ilang kaldero, guys, kay lagom kay ngano. Sa uling na ko nalutoon ng ilahang sudan. Tagol, hilom ako ganay mo. Istot gyud ka oy, kasaba ba gud nimo? Wa man na hilabot si Bots nimo kadla lang gyud imong pagkainggitero ba. Inggitero kay ni akong dagol, guys. Gadi na siya gusto nga si Bots mo kuan di ari inggit gina siya ni Bots gyud nasaon. Wa na gid ka uli si Putri, asa na gid ka to. Akong iri nga si Putri katong puti, guys, ba nga ako ang laki wa na gid ay lagi na gilabti dong na po na imong dula-dula anang mga iri nga pagpaako nimong ulo. Nagit kataon ka uli ang akong Putri, hagit sa tawon. Tulid ko ang pangira, guys, para nangalap na po dahil kurun, guys, kaya wala nang ito ikuan. Daning bayabas.
day ko gawas ro mga biabas. Dagol. Ilom na. Good morning everyone. Ako ni ikuan akong short kay pertira ba ni pagka mubuan ning boxer sa kong banana. Mag-andam na kong pagkaon sa kong mga anak kay para. Actually guys, dapat mukaon ni sila alas 6 pag yun kay manihapon ni sila 5 man sa hapon. Anya unsa man nga nakatulog man ko balik guys kay ganina lagi alas 4 kadlaw naglungag ko daan kay para makakaon sila pagka alas 6 sa dayhang nakatulog ko balik guys. Anya karon ngani kay akong mga iro nang ning saba niya maghot. Oto nakamata ko pagka ko la city naman di dali enta kong tindog. Kay atong mga anak, akong mga anak ko'y kaon. Ani gyud guys, basta na kay mga 4 babies, mas dami pa kayo itulog. Mupugos na lang jud kag bangon kay mo mga anak ko'y kaon. Ang anak. Ginagmara niya ko ihatag nila guys kaya no dili mahurot masayang man munang ginagmara na ko ihatag sa ila. Makulangan dungagan lang ana. Kay ang amo ang luto ilang luto guys maura man usara man mi. Ara guys oh. Na guys, kunggi andam. Utol akong liog anak ta. Ang ako ang husky mo daghanon ako guys kay pure buyag kinamukhaon akong husky guys. Unang daghanon jud ako na iyaha. Maglungag na lang po ko niya utro guys para namang banana kay huwag gamay na lang ang rice. Na guys. Hanggang inday. Hanggang dodong. Kay kung di ni mahurot guys, akong puning ibilin kay para unya na pud nila. Hantod nga mahurot kung di gid masayang ang rice nila nga di mahurot guys kay ako amo nang ilahi pagkahuman ipakaon ako sa ilaha or ipakaon ako tong ang iro sa musilingan guys nga si Big Boss ihatag po namo kung di gid nila mahurot. Ang kaldero nila guys hinisana na pud kay huga aw kaning buling nakaayo sa tuan takuling. Inununan ilang sugaan katong gagmay kay nga isda guys kay wala may tamban anya kay na may gagmay mo na kung gipalit nagpalit og 2 ka kilo tag 50 ang kilo ani guys. Uy si Piring very good kay ning uli na ka nya na akong Piring guys okay mo dumdum nagkaon very good na kayo naraon ayo kay mo uli na siya guys.
Now nako ang husky o hatag kay saba kay naguna-unahon hatag guys. Oh, nasugod na gani. Dagol. Ah, saba pa kaayo si Butch. Saba pa jud ka kaayo. Unang-unahon ako naghatag si Butch guys. Dili na mo na ko okay. Ungaon na. Salamat akong tungod. Iko. Dali na dire. Dali na. Wait lang. Kaon mo ron. Ibutan na ko ni Jerebe para makita ang kidi matabilan sa kaldero. Kaldero nga puti kaayo. Kana ray muha na ana nang kadiha oh. Ngara oh. Iyo ko ilan ko. Dali na. Kita sa kuan ay nasamad. Oh, ano man ka? Oh. Ayun na sige panghilabot anang akong gitimpla kay ara parehara mo sudan tanan. Gidagan gina ko na imo kay talagsar kay kamo. Uli or tigdugay mo uli mo nagidagan ako imo nya mangilog pa kani kung timpla ng mga ugidog. Dili lagi ba? Lagi may hilabot. Hilabot siya guys. Nga. Parehara manitan ilang kuan. No. Pagkaon na. Oh, dagol. Dudong gamay, Inday. Dali na. Inday. Shh, diri. Pagkaon na dudong gamay. Mahaw na sila guys. Ilang pamahaw kay alas 8:30 mangguro ron. Hi. Alas 8:50 alas 8:40 na guys. Alas 7:40 na. Mapay pagpamahaw ito sa mga anak-anakin. Mata na ka may sayo pa man ang banana ning tindog sa tanaw siya sa kuha ning tindog ning pungko gilantaw ra ko pagka man higdag balik. Na yun, nagkaon na sila guys. Oh, nagkaon na sila. Ang Inday na ko guys, sura nag-ino request sa pod siguro na siya fried chicken. O nganong wala man na nimo girot imong pagkaon kuan, bots. Si Inday guys, request sa fried chicken guys. Nag-ino na pod. Ay duklon. Ino na pod si Inday guys, request siya.
Tapos tag lamisa, para kung lamisa, perminting limpyo. Mag-inom na po tambal ron ha. Ikita po siya. Guys. Imnon ako kung iring og tambal sa kadibanga guys kay nag-igit-igit tapos siya napabaka ni. Napa. Alright guys, ito ipainom ni Mimi. Ay okay, kuha na. Kanya na lang ni ilabay kay tiksuran sa ano. Atong painom si Mimi. Alright guys, against the light. Inom sa tagtambal. Dali sa. Bisa. Hi. Iring ko. Now, mana siya inom og tambal guys, kay painom ako siya pangkalibang, kay igit-igit apod siya. Kani si Tiger. Look at me and babe. Apa ni siya? Halo ko? Saan mo? Si Inday, wa ning kaon nangitag fried chicken. Ang binabi kay kung trapuang sa loob. Na guys, wala na ko tubig ah. Nabi si pangi diri ba pinsa ka ano? Iring ko na. Si Pere? Iring Sa ko na. gikas? Di bang iring ko na or. Iring ni kay gamay raman oh. Apa sih tiger na? Tuwak-wak. Murna ro kid nang duwa.
Ini na po, pagmatan ako na Paano kayo gawas ng Oh. Walay tubig, may lisod kaayo. sila, isipan na sila yung kano na. Ambi na, bi. Sige, mas na igit-igit. Sa panahon na karon nagit pit time ngayon anak na ilang kuan. Da na rabay tamba sa kalibang alas na to. Oo ba? Ano yung bilhin dira antibiotic ug katong para sa lanas nila. Ang bilhin ng plato ni Boots kay para unya kaunon ani tiwas. Ang bilhin na yung plato be. Ay, naglanto si Kuan o si Butsi. Pero guys, ang sa kuang husky, wa na hurot. Pero ako ni ipahurot niya unya. Kay mukaon man na siya balik unya guys. Muna hipuso na to kay unya. Ato na po ni butang agsudan sa buwan. Mahurot ra ni niya. Nanapo ni siya oh. Buklon ta karon. Tangat niya. Ang inday. Butang sa ref. Si Banana nagkabo. Gawas. Huy! Gawas ito ka. Gawas. Kaurun. Idong gamay. Putri na pakauli ka. Putri na pakauli. Wala na jud ka uli kuan ron magduha na ka adlaw. Baka kuan na pagbitin sa kuan ba? Sa manggahan. Diyan na po ba na siya magtambayan. Naan na to ni. Eh, ako man din giluto ako ang gabi eh. Dato unti. Hot na yan? Parang suka. Dapat. Yan tiyan, ano mo doon? Kana mo na yung sobra.
Pimpin. Maglungag kog otro. Igamay na lang ang kanon. Dagan pa na kong butang kang kuan. Napay hindi. Mukaon. Namini. Ngitag pa chicken. Ay, pangit na bahay. Nanghi si dia o. Nanghi na ron. Diri. Diri dira dito sa CR sulod. Hello everyone! Busy pa yung manang guys. Ulat lang kadut lagang lang guys. Akong banana guys, mas ganahan siya og gatas ang ibutang sa iyang kape kaysa coffee mate. Di man ni siya pwede og 3-in-1 guys kay diabetic man ni siya. Unang stick akong gipakuan sa iya ha. Aroma raman untan na siya guys. Unya kay nagsisikreto man din na siya inom dito sa iyang opisina di ay. Unya nahibawaan man nga ihang kape dai dito, stick. Unang gipalitan na nako kape bahala siya guys sa ulo eh. Gabi to ng lawas. Maglungag kog otro guys kay ano lang nabilin sa mong rice. Unsa ni may dala na ni unya kung mong agon? Ha? Baik na pud unya. Lami ang bugas may mas ganahan ko ani kaysa Princess Bia may. Sige, ungo sa Princess Bia ay naghumot ba? Buyon ko. Tani kay lami siya. Magkuha sa ako, hala, 29 ko, ano man di ay niyon, nabuang, wala ko nabantayan. So, diri ratataman guys, kay taas sa ito ang video. So, salamat guys sa inyong pag-like and share sa ako ang Facebook page, Facebook account, TikTok, o Reels. O thank you so much sa inyong pag-subscribe sa ako ang YouTube channel guys. Salamat sa inyong suporta, og amping tantanan. I love you all, God bless guys. Bye everyone!